Ang mangopya minus 10. Utong angan, ang upya ang tapad plus 10. Unja, ang score, adya kay ang atong test kay 8 items naman, adya minus 10 man ka ng upya man, utangan mo ni ma'am og dos. Adya piminti nga na, kada adlaw, dagko mong utang ni ma'am. Kasi gusto utangan ni ma'am. Axel, ma'am, si Axel. So, kailangan dyan mga bata, kana ijong tapad, banta Gina. Kay, kung makaginansya man mo, may nasa, makaginansya mo. Ano man, banta G, ijong tapad nga mangupya. Kailangan makabantay mo nga ijong tapad ng upya. Ano man, dako mo score. Marites ang injuhang tapad. Asa mo marites sa gawas? Adto magmarites sa injuhang tapad. O saan yung pagmarites mga bata? Asa pagmarites? Bantaje ang injuhang tapad nga mangupya. Ngano man, imbis kay ang score, ang score imbis kay 8 plus 10, kaya nitugan mo nga nangopya, nahin mo 18. Perfect ko dili. O dyan kayo naka-score mo. Duhara inyong wrong. Pasar mo kay 8 naman taman. 12 inyong score kay nitugan man mo ni tapad nga nangopya ang tapad. Ang tapad ang kansiyo dili. Alkansi, nga naman. Kay utangan pa ni ma'am. Dos ang utang naman. Score na to is 8. Kung siya nakautang man siya, kaya naman minus 10. Hala, pangupya kada adlaw para utangan mo ni ma'am og 2. How to juon na katag 8 o tataman. Para utangan mo ni ma'am. Gusto niyo makautang? Kung nga mga bayaran mo na ako, dili ko mo dawat o kwarta. Magkita ta sa grado. Kasi gusto makautang. Ayaw, anak. Kasi gusto makaginansya. Ala, imarites ang inyong tapad. Nakasabot ba ta?